lang hilin eh. Aw, pagkog snacks. Bibingkang tik-tik. Bibingkang tik-tik na kay dahon na. Mana man sila kumahaw, mana nang gridi snack na pagmilaw sa. Tagwat ko nagbantay ko kuan tinak ang bibingkang tik-tik. Panit ko kapayas. Ay adobo ko ni magadobo ko kapayas, ulan og manok, litson manok saling adobo. Palisan og sabaw. Buto-buto sud ana pud ni para paniod to. Aning ri didaan kay mari ko kurun taon kalijat atus dagat na pod. Ano kuan lesson. Na may trabaho tinagdag kapayas. Adlaw na dayron nga Wibis. Pila na naman kadlaw, maabot na kami ipaabot nga adlaw sa among inan. Nakita makatapos ng tanan mga igsuon sa adlaw ni nanay. Puro man ay kalipas sa Amerikana ng ilang adlaw na mga anak makatapok. Ang kamutan na mga magkatapok mi karong Domingo puhon. Tapos ng mga 15 ka ituon. Bahala di makumpleto kay bawod mi di makumpleto kay na may tagalazo dun nga di makabakasyon pero napoy tagalazo nga ning abot. Ano makatapok ni. Makahilak na pa na nga mga mother dear o nana kay hilak mo din sila may mga igsuon nga mga bot sa mga anak sa Cebu. Ug mo uli. Hilak mo sila siya. Kamot na ni nga mga igsuon kag Manila. Kaya nakapig niya wala magkita. Ano maganingingon nga na anak ni ulig buhol ako napakita sa aming inahan kay mamalagi naman lagi trabaho siya. Wala. Na-schedule nga magkita sila. Abot man to gabi eh. Balik man sa Manila ka naman lagi trabaho ni abot na gabi eh. Bilang ko pohon. Patagag baskog palawas. At po namin dito magtapok namin pohon. Para sa kukutandaan kay gusto ko to kayo hindi maligo ko manag prepare ani man nilagis na Kani natag adobo ko kapayas subakan og manok ikson manok na ipari sa sabaw nga buto-buto butangan og repolyo. Neltux and Roy. Dito kang pais na ako dito. Sarakatak ang bingkang pais na kong dito. Hindi ka nagbingka na bahaw, na sagi, na kinilaw, nagsirin unang buinaw, pwede ng tamban. Grabe di mga busog. Ang sudan. Naluto na pinakang ani haon kay magtakang magkukutro ano siya man
Sura po, magod. Hala. Bibingka tik-tik. Di na kabisado ang kuan. Mana? Manilang snacks karon na. Kung huwaon, kumbog na ba? Oh. Ano ka niya? Ano yung paghilaw? Mahilaw pa din. Paghilaw pa man. Kahawra ko isa ka kuan sa kalier. Takang yan ko isa para yung palis. Ano yung takang na. Alugod na ko. Ano siya? Wah, itu anak sampai kailan nih yung kuan ni. Dai. Kasi mo makabalan mo. Muni, ang bibingka. Bingkang tik-tik sa mais. Sanitak ang tubalik. Karin nga kuan, ang lipson nga das, ang itong gabi hindi isa. Sa isubak na sa kapayas. Manok gihaponin na may kapayas. Ana, gulay. Kapayas na may manok. Ani. Pare sa sinabaw nga buto-buto. Ilat ana nagbukog sa baboy, buto nga repolyo, pigsay na. Malahig luto. Tara, ang gulay. Ulam na, tanghalian. Kapayas na may litsong manok. Ilat ana nagbukog sa baboy, buto nga repolyo, pigsay na. Malahig luto. Pahangin sa kudari di ay. Naman naman kong preparar sa ilang para paniud to. Pawais ako. Minawas ako karijat. Kaya mo naman yung papel. Preparar sa pagkaan nila. Ito update ko diha sa kuan. US ni Ma'am Cherry Ulrich. Taningan sila nga. Katong video nga nagputos may bulinaw. Pasakaan ko nukos
bukid kay mga kuno kog dahon sa kakao, ug dahon sa mangga, ug dahon sa saging kay na may dahon ito daghan. Salamat kadto ma'am, hindi na naman po kung saka nagto kay kuan ang puding dag sang agbulinaw marang putog hapon. Kuan man pagis darin dagsang tamban. Kay kuan nadula sa maputong danaw. Gusto ta pag umusaka makatanda kong nanay. Okay ra sunod ra naman ma'am. Salamat kadto sa imong kuan. Karang salamat sa imong ka manggiluy-an o mangluluyon o sa tanan na ani mo tanan. Salamat kayo sa nagpirmi kaglantaw sa hang video. Bisan pagsuway, daghang mangaway, daghang mangjubit, naatanan na ang video na ng saway pero wala na gidibdib, nang gilingaw-lingaw kay bawa naka. Lamas sa kinabuhi na sila. Amang ko nang nila. Na malipay naman kung makadagang ko sinagana sa dagat. Muna naman kong luto bisa karang inita. Man ako prepara sa paniudto. Kaba nagpara snacks, gusto na pagluto anong makarelax-relax po ko. Liili sa pagkudari. Kay kuan pa man alas 11 naman kapin ting paniudto na pod. Ya. Mao naman na kaba naman nas kinabuhi ng mga kuan kakatuning comment nga butan ko nung brad mga butan naman sa mga igsuon kaya magdala sila di man bumilikad na mga igsuon nga na bugil ginagmay nagyapoy bugil dali man pag 15 ka buok asa makakitag mga igsuon nga 15 ka buok siyempre kung na yung mga okasyon tapok-tapok nagyapon ng mga bugil-bugil o ano man sila di naman sila mawa ng bugil bisan ganig ibang mga igsoon bisag tulo ra ka buok o duha ka buok magbugil mga nighapon kami pa kang 15 ka buok di magbugil nasa nang bugil-bugil kaming na kang igsoon sa Ikagsibo kay Bernice na deron kapit nagadas ang mga inahan manang magsabot-sabot na pagbigan sa plano kanay mga igsong laki nga kaning Ariston Junior kay Marig Manila pila ni ka years so di kakitang nanay bisan pag naanan sa Valencia o pati makalili sa bahay kay plano na daan nga nagtrabaho sa una sa mulili unang kita laman tapuhon happy weekend na kay Bernice Namderon kasi nga nalay kong pasensya ninyo sa ang mga video ni Ngagi nga way kay bawa naman dun mga way edit labi na karon nagabaghang editor lain na ng editor mabitong naglisid na po ko kay na hack agang saka editor lain na ng editor pinalit na ni nga editor maglisod ko manang di ako makasagunson og kuan tungod sa naglisod ko sa ang editor tama to salamat ninyo amping kanunay sa mo dapit sa kalibutan pasok sa kalibutan nga sa mga ibutang inat intang ginumagawan ka natong tanan labi na sa mga atong panginabuhi importante sayag sa kaytas-an ang tanan salig sa Ginoo. Ito kaldero sa baw. Ayun ang kulinaw. Grabe ko ang kulinaw. Ito na. Huwag tingog-tingog. Gamot. Ha?